Uy sus. Sa sige na kog kadungog no nga nay nagtagak-tagak ani among punuan durian. Yan higit ko diri sa bagnutan. Danlog kay akong tsinilas oy, kay bag-ura ko ng labag, Ginoo ko, taba. Irise. Kaya ulit kay durian. Wala na kalisod. Oh my goodness. Okay. Okay, Ginoo ko, taba. Uy, daghan day natagak pero murag budaot man ni uy. But mo kuan bakha ni. Mahinog. Ano nangatagak man ni sila? Daghan kaayo. Ay. Ginoo ko. Daghan na day ka nangatagak, bantog na day nga sig buto-buto. Anak ko sa kong papa nga nanay na durian natagak. Ah, siya dili daw durian kay mga lubi gid daw. Kanira gi murag na yelo-yelo oh. Amot pala. Ay, humot siya. Humot siya. Kanira gid siguro itarong. Ah. Ginoo ko ka. Geng! Dala sako! Ngita pa taglaing durian. Dito ka sa pikas agi, geng. Patudlo ni Papa. Teka na maday ka nga tagak diri oh, nga daot. Dalag sako dire. Kaya nga ani oh. Oh, to ka sa pikas agi, ayaw dire. Kay bagnot. Ya, sabay damay akong anak eh. Ikaw na din ang tagak. Ginoo ko. Kani ulit lagi tag durian, bahala magkaumod-umod ta. Di ka daw tagak ang durian karmerise. Ang ulo na ginako ilok do to ni agi. Kamot pa lang. Pero sa ulo na gini ilok do. Di, Ginoo ko, kadanlog sa akong tsinilas oy. May pag Gi, dira ka, down ka. Ay, Ginoo ko. Asa pa maning uban? Grabe ka badag bagnot oh. Muna mo pangitaan sa durian. Diri. Daghan lagi nangatagak. Kini. But lagi hinog pa ni. Iris. Agay kasakit sa tunok. Kaya nga ni eh sa man eh. Maahat. Daot sa ulan ug init. Sa kaning durianan ni. Daghan. Daghan na natagak. Careful ha. Careful. Damay-damay na ko akong anak ko eh. Careful gyud dira. Hinay lang ha. Ligid jud ka karon, mura jud kag kuan. Mura jud kag bato. Agbasan din ako ni ugma. Eh para makita no. But lagi eh. Murag isa ra may tarong ato kung wakan eh. Ay, kadanlog. Bahala na lang.